Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala o mga suki nga tigpaminaw, aniya nasab kining programa sa PBCM ang tulamanon nga gititulohan og mga langit nung lamdag sa kinabuhi nga gipasugdahan sa magtutudlo nga naila og gitahod namo nga Divine Master Tomas Eugenio Senior nga maoy katumanan nga Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Kini ang inyong alagad nga nag-inusara karon, Brother Dennis Gonzales nga nang hinaot nga ana nakamo karon sa inyong nahimutangan diha sa kabaskog sa panglawas o kadasig diha sa pangunaw na aron sa ingon inyong masabdan ang mga kamotuoran nga among ipadangat kaninyo. Dala ang mga basahon sa Biblia o suban sa mga referensya nga wala sa ikasupak sa Biblia. Og nining tungod karon ang akong padayong paghisgot may tungod sa Espiritu Santo, no. Pero aniya nining panahon nato karon daghan ang nagdala sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo kay maulagi ko no mao kuno sumbanan o tamdanan nga matupan nila nganong nagmantala man mo og lain nga ngalan o Espiritu Santo nga kanang Espiritu Santo matupan nila dugay naman kuno kanang miabot no sa panahon pa sa atong Ginoong Hesukristo. O ang Espiritu Santo walay gitug-an nga ngalan. So ang ilang gibasihan mga suki nga tigpaminaw og mga gala no. Ang ilang gibasihan katong gipahayag sa atong Ginoong Hesukristo nga matud pa og panglakaw kamo sa tibok kalibutan ug himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So diha niana matod pa nila ang Espiritu Santo nagpabilin lang sa ngalang Espiritu Santo pero ang dapit sa Amahan dunay ngalan. Maingon sab ang dapit sa Anak. So tugutan ta kay ngano wala man kami pagsupak niya na kay lagi adon naman day mabasa nga ang ngalan sa Amahan sumala sa nakasulat sa basahon ni Isaias sa iyang 42 versikulo 8. Matod pa ni Isaias. Matod pa diha sa nakapahayag sumala sa naisulat sa versikulo 8 sa iyang kapitulo 42 sa Isaias. Matod pa diha. Ako mao si Jehovah. Kini mao ang akong ngalan. O klaro na, sagdiya lang. Ang ngalan sa Amahan, no, mao si Jehovah. O sa lain nga pag-ila, sa laing basahon, ang Amahan gitawag o Yahweh. O bisan pa sa Middle East, gitawag kini og Allah, no. O gitawag kini Adonai, gitawag sa kini Elohim, og dinhi sa Asia. Apil na ang Pilipinas, nagtawag kita sa Dios og Bathala. So adunay pangalan ang Amahan, no. Ang Hesukristo o ang Anak kung kwao nato ang pahayag sa nakasulat sa Roma 1 hangtod sa 5, gitug-an sad ang ngalan sa Anak. So dinhi sa Roma 10 Roma Kapitulo 1, versikulo 5.
Unsa ang nakapahayag niini? Matod pa dinhi si Pablo apostol. Si Pablo ulipon ni Jesucristo tinawag sa pagka-apostol. Ginahin alang sa maayong balita sa Dios. Nga kaniadto iyang gisaad pinagi sa iyang mga propeta diha sa balaang kasulatan. Sa maayong balita mahitungod sa iyang anak. Kinsa man nga sumala sa iyang pagkatao gianak nga kaliwat ni David ug uban sa gahom gipaila nga anak sa Dios. Sa pa ang anak gitawag gihapon sad og anak sa Dios sumala sa espiritu nga balaan pinaagi sa pagbanhaw gikan sa mga patay. Sa ato pa si Jesucristo klaro na no. So adunay ngalan amahan, doon sa ngalan si Jesucristo. So kining ilang pagpahimugat nga ang ngalan sa Espiritu Santo nagpabilin lang sa pagka Espiritu Santo. So wala siya respective nga pangalan, no? Dili sama sa amahan, adunay ngalan, may ngunsab ang atong Ginoong Jesucristo. So, maka na mura sad sila tinuod yun, no? So pero dinhi kita karon. Matod pa sa uban, doon na bago di ay lain nga isangyaw, matod pa nila. Wa may lain kundi ang atong Ginoong Jesucristo. So asa man kini mabasa nga gisgutan nga wala na laing ngalan sa silong sa langit. So dinhi ang nakasulat na nag-ingon niini. Og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pangalain kay walay bisan unsa panglain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. So mao na ilang gibasihan. Mao'y ilang banubitro ang gitawag nga ngalan sa silong sa langit nga sa pagkatug-an na ang usa ka apostol nga si Apostol Pablo mao nay mipahayag dugang ni ana nga gisgutan. Matod pa ni Apostol Pablo sa una niyang sulat sa Kapitulo 3, versikulo 11. Matod pa ang Apostol Pablo, kay wala na laing patukaranan nga ikapahimutang pa ni bisan kinsa gawas sa gikapahimutang na nga mao si Jesucristo. Kana lagi niadto ng ilang panahon. Lahi man ang atong panahon karon. Pero dinita sa paghisgot sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, diha sa ilang pagtulunan, no? Nga sumala pa diha sa 16-18 nga ang gitug-an diha nga ngalan mauman ang iglesia nga gitukod ni Kristo. So diha ni ana adunay mga tao nga gikasangkapan sa maong buluhaton. Mupukos kita una sa atong Ginoong Jesucristo. Unsa ba ang gipahayag diha sa nakasulat sa Colosas 1:27? Matod pa sa nakapahayag, gibutan sa Dios ang pagpailangan to kanila sa kadagaya, sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa mga tinago alang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo anakan ninyo ang paglaom alang sa himaya. Siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao o sa among
panudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron among ikapaatubang silang tanan ingon sa mga hingkod diha kang Kristo. So, mao na diha nga sa ilang panahon sa diha pa uban ang ilang magtutudlo nga mao ang Ginoong Kristo. Mao kana ang gisanong kanila. Utahas sa pagpanudlo, sa pagpanambag. Pero sa kinatibuk-an, unsa man ang matawag tang ngalan sa maong kalihukan o sa maong pagpadayag nila sa ilang gitahas. So dinhi na sa basahon sa ikaduha ng pagsulat ni Apostol Pablo sa taga-Korinto. Nga matud pa niya dinhi sa nakasulat sa Kapitulo 10, versikulo 13 hangtod sa 14. Mao kini ang ilang tahas no gitawag nila kini og mao kini ang ilang pagpanudlo o pagtambag sa mga katauhan. Matod pa din ni Apostol Pablo, kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo. Kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo, dala ang maayong balita may tungod kang Kristo. So, katuday ilang tahas o ilang sugo diha kang Kristo, may tungod day kato sa maayong balita sa atong Ginoong Kristo. So, sa paglakat na sa mga panahon, no? Miabot ang panahon na diin ang Ginoong Kristo nagpasidaan. Kaya nasayod ang Ginoong Kristo sa sangputanan sa mga kalihukan uban sa mga apostoles. Unsa ang pasidaan sa atong Ginoong Kristo? Dinhi sa nakasulat sa basahon ni Juan sa Kapitulo 12, inyong patalinghugan mga igsoon og mga suki nga paminaw. Unsa giingon dinhi sa atong Ginoong Kristo sa isip pagpasidaan kay ngano nasayod ang atong Ginoong Kristo sa sangputanan sa ilang mga kalihukan. Matod pa niya, ang kahayag anaa uban pa kaninyo sa hamubo nga panahon. Panglakaw kamo, samtang ana pa kaninyo ang kahayag. Kay tingali unyag hiapsan kamo sa kangitngit, siya nga magalakaw sa kangitngit, dili may bulokon asa siya padulong. Samtang ana pa kaninyo ang kahayag, sumalig kamo sa kahayag. Aron mahimo kamong mga tao nga may kahayag. Sa ato pa, sa pag-ingon niya, samtang ana pa kaninyo ang kahayag, sa ato pa, o sa may opposite ni ana nga may tabo. Mintras pa, ana pang kahayag sa ato pa, doon na day palabuton nga wala na ang kahayag. Kaya nga no, inig panahon na, inibabot na ang ngit-ngit, wala na. Wala na, dili na ka mahibulokon asa ka padulong. So, gamay na lang ang panahon nga gitagal sa ilang mga pagpahigayon sa maong katungdanan. Gamay na lang. Maubitaw nga nagpasidaan si Kristo nga samtang anak kaninyang kahayag. So, sa laktod nga pagasulti, kay tungod sa mubo ramaday ang oras kay na-late man sab ko. Unsa ba ang nadangatan niadtong ilang giwali? Kung atong pasultihon, ibutang talang, kung atong pasultihon ang usa sa apostol nga mo'y hingtundan sa mga nakasulat, kay kining sulat ta usa kini ka kontrobersyal nga nung nakaingon ako og kontrobersyal. Kay matod pa ni Apostol Pablo
sa iyang pahayag diha sa una niyang sulat sa taga Korinto kapitulo 13 bersikulo 9. Matod pa niya, kay ang atong kahibalo, kay ugod ang atong kahibalo karon dili man hingpit sa ato pa. Doon na siya gisgutang na kahibalo. Maingon man ang atong pagpanghimog propesya. Apan kon ang hingpit moabot na, ang dili hingpit igahikli na lang unya. Matod pang Apostol Pablo. So, sa dugang niyang pahayag, no? Diha sa lain nga Biblia, kining gitawag og mayong balita Biblia nga tinambayayungan sa mga Katolikong Romano Katolikong scholar Protestante. Ingon na nini ang pagkapahayag. Sa maor gyapong sitas, matod pa diha, kay ang atong kaalam dili na kay balo ha. Kay ang atong kaalam ang pagpadayag sa mga langit ng minsay dili hingpit. Maor gyapon sa unang pahayag diha sa King James version. Apan kon ang hingpit moabot na, ang dili hingpit mawala sa pa. Laing termino sa igahikli na lang unya. Sa pa. Out of use na no. Mao bag ipadaplin na lang ang ilang kahibalo nga gitawag ni Apostol Pablo dili hingpit. Pero adunay panapos nga pahayag ni Apostol Pablo unsay sangputan sa ilang kausa o ilang tahas o kadtong maayong balita. May tungod kang Kristo. Si Apostol Pablo bali nag-auhag sa iyang mga masig ka magtotoo. Matod pa niya diha sa nakasulat sa Hebrehanon kapitulo 6 bersikulo 1. Unsay giingon diha? Matod pa ni Pablo, busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan. Og dili kita magpabilin sa unang ang sa mensaheng Kristohanon. Sa ito pa adunay padayonon nila nga gitawag niya og hingkod nga pagtulunan. Og sa pag-ingon niya og dili kita magpabilin, unsa may dili pabilinan sa unang ang sa mensaheng Kristohanon. Ang mensaheng Kristohanon mao katong langit ng mensahe nga dili diay nila pabilinan o dili mapadayon. So mao kini ang giingon ko nga kontrobersyal kay ngano ang balita sa bugtong anak o anak sa Dios dili magpadayon. Diya lang kun atong ma-imagine ba, pero wa time mo na dili na sa among kaugalingon kay ngano ang amo kong gisangya balita man sa Espiritu Santo. So dili na ang among conviction silbi o assumption nga ang pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo dili na magpadayon. Pero aron makuha nato ang kon kini nahiuyon ba sa lain nga interpretation o sa English no nga translation, kuhaon nato og pahayag sa usa ka Biblia nga gitawag og Christian Community Bible. Sa ato pa dili bias no, Kristohanon lang yapon nga Biblia, English lang, pero unsay nakapahayag diha nga matawag ta og wala gyud masayop ang pahayag sa atong sa usa ka apostol nga si Pablo. Matod pa niya sa English sa mao gyapong sitas Hebrews chapter 6 verse 1 sa gingon diha sa English. Therefore let us leave the elementary teaching about Christ and move forward to a more advanced knowledge. Kanang gingon, and move forward to a more advanced knowledge. Mo nang sa Bisaya, gingon diya, busa magpadayon kita diya sa hingkod nga pagtulunan. Oh. Pero ang nakasintro diya,
matawag yun og controversial kay ngano. Giingon ko diya, therefore, let us leave the elementary teaching about Christ. Pabiyaan ang pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. No? Dako ka na, mura ba og dako ba kayong insulto? Pero saon taman? Atong panilngon ang proponent sa maong namahayag si Apostol Pablo. Pero unsa man? Aduna ba mabasa nato mahitungod isip depensa ni Pablo sa maong o iyang sinulat nga matuwag kontrobersyal? Aduna depensa ang si Apostol Pablo. Dinhi sa nakasulat sa una lang gyapon yang sulat sa taga Korinto. Unsay giingon ni Apostol Pablo dinhi? Isip panalipod niya kay ngano? Daghan man ning mo kuan ini, mo rebuttal unya ini, o mo refute sa iyang pamahayag. Kining nakasulat sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 37. Unsay giingon din ni Apostol Pablo? Matud pa niya, kung adunay maghunahuna nga siya propeta o may hiyas nga espirituhanon, kinahanglan magaila siya nga kining akong gisulat kaninyo maoy usak sugo gikan sa Ginoo. So sugo de gikan sa Ginoo sa tapawala siya magbuot-buot si Apostol Pablo nga basta lang musulat siya ni ana. Unsa pay dugang pagpasabot niya? Sumala sa nakasulat sa Galacia. Kini mao ang pahayag ni Apostol Pablo na lehitimo gayud ang iyang mga sinulat. Matod pa dinhi niya sa sumala sa nakapahayag dinhi. Si Pablo apostol. Kinsang pagka-apostol dili gikan sa mga tao ni pinaagig tao kundi pinaagi kang Hesukristo og sa Dios nga Amahan nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Sa ato pa dili gikan og tao. Dugang pa sa iyang pahayag matud pa ni Apostol Pablo sa 11, kay buot kong masayran ninyo mga igsuon nga ang maayong balita nga akong giwali dili tawhanong maayong balita, kay wala ko kinidawata gikan og tao ni gikatudluan ako mahitungod nini kun dili pinaagi sa pagpadayag gikan kang Hesukristo. So diha na gitubag na ang tanan nga pamasangil sa kun aduna magani pamasangil kun aduna magani mo refute sa pamahayag ni Apostol Pablo sa iyang sinulat. So klaro kayo? No? Nining katuhon karon nga ang pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo nga gidala nining panahon na karon sa mga nagkalain-lahing pagtulunan or relihiyon nga nagdala sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, no? Kon kinisla mangunay sa pagwali o manungay sa pagmantala, wala na, dili na ingon ta justified, dili na kay ngano mawala god ngano ipadayon pa man ang pagmantala sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Wala na, ila-ila lang na kay ngano adon naman goy silbing nagpaluyo na nagpahipi nga mga intereses. So daghan di lang ko mosayt og ngalan, no? Daghang mga pastor o nagdala sa mga pagtulunan nga dinala ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa may nahitabo sa uban na dato, andun na yung mga nindot nga mabalay, mga sakyanan tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Pero kung
Si Pablo pasultiyon dili na ipadayon. So nganong ipadayon man? Muna tungod sa lingin nga katarungan o kwadradong hinungdan unsa may gipasabot nako. Lingin nga katarungan ba kana bang sinsilyo di ba kwarta man na? Oh. Unya ka ng kwadradong hinungdan papel, kwarta gihapon, pero dili ang appropriate gid ana rektangulong hinungdan, no kay kanang papel nga kwarta dili man na square, dili kwadrado, rectangular. Oh. So klaro na kayo. Ngano nga kami, no? Ano among gipangusgan ang pagmantala sa maayong balita sa Espiritu Santo na. Sa ngalan sa among magtutudlo kay siya maumay katumanan sa Espiritu Santo. Bisan tuod wala ang iyang ngalan dinhi sa nakasulat. Pero adunay proseso. So ang pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo kay dili man magpadayon unsa may pamahayag sa atong Ginoong Hesukristo. Sa diha pa siya sa iyang mga tinunan. Unsay sulti niya? Diin siya nakasulat sa Juan 14 versikulo 16 hangtod sa 10. Unsay giingon niya diri? Juan 16 versikulo 10 matod pa sa atong Ginoong Hesukristo. Asugdon ko lang sa iyang pahayag sa sinugdanan gyud nga kini, no? Gisaad niya ang Espiritu Santo. Pero sa diha sa tapos niya gipadayag ang Espiritu Santo kay matod pa niya sugdon ko lang una dinhi sa nakasulat sa 15, no? Niya mabasa ang subtitle o heading, ang Espiritu Santo gisaad. Oh. Matod pa sa atong Ginoong Hesukristo, kun higugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo og akong mga muyo sa amahan ug kamo iyang paghahatagan og laing manlalaban nga magapakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan matod pang Hesukristo sa pamahayag niya sa iyang mga tinunan. Sa ato pa adunay laing manlalaban nga gitawag og espiritu sa kamatuoran. Kang kinsang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya. Siyempre, spiritual being go niining higayuna, niining panahon na sa atong Ginoong Kristo. Kining gisaad niya nga Espiritu Santo, wala pa ni pagbaton og lawas. So kining laing manlaban o gitawag og espiritu sa kamatuoran, matod pa niya dinhi sa 26, apan ang manlalaban, maotong laing manlalaban, ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa amahan, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapinomdom kaninyo sa tanan nga akong gasulti kaninyo. Sa ato pa kining Espiritu Santo sa aktual na unya nga magpadayag na magsulti sa tanang butang. Butang umalabot iyang igatug-an. Muna ang hiyas sa Espiritu Santo sa aktual na. Kay ngano kining kining napahayag sa atong Ginoong Kristo. Mura man siya og adunay loophole ba ubuslot bitaw kay ngano. Ang uban mo sa pantaman ini nga moingon ba dili man kamo maong gisaaran sa Espiritu Santo kundi ang mga apostolis man. Kay klaro ko kayo gingon dinhi og ako mga moyo samahan og kamo kinsa man kuno ng kamo dili kuno kita nga PBCM kundi ang mga apostoles iyang paghatagan og laing manlaban nga magapakiguban kaninyo hangtod sa kanturan. Sa ato pa ang laing manlaban ni adtong panahon na makiguban sa mga tinuna hangtod sa kanturan. Okay man na siya pero kung ato kining ipadayon sa 16, no? Dini klaro na kayo nga dili na ni para sa iyang mga tinunan. Kundi
panahon ini nga moabot nga ang Espiritu Santo maunay iyang buluhaton o maunay iyang pagabuhaton. Unsay giingon ni Kristo? Matud pa niya, ngani suginlan ko kamo sa tinuod, nga maayo lang kaninyo nga mopahawa ako kay kun dili ako mopahawa. Ang manlalaban dili mo anak kaninyo. So, kinsa may gipasabot na, way lain ang Espiritu Santo dili maana sa iyang mga tinunan. Kay ngano, muagi pa man sa iyang mga tinunan kay kadto gong panahon na ila pa man tong panahon. Diin ang Espiritu Santo sa kahimtang nga o gitawag og sa English spiritual being, way lawas ha, nakig-uban pa sa iyang mga tinunan. Pero kining gipahayag ni sa atong Ginoong Hesukristo sa Juan Kapitulo 16 versikulo 8, unsay gipahayag dinhi? Og inigabot na niya iyang pailon ang kalibutan may tungod sa sala ug sa pagkamatarong ug sa hukom. Sa ato pa, referado kini sa Espiritu Santo inigabot. Inigabot na niya. Sa ato pa, kung si Kristo pa na mo lang, si Kristo man na gapon. Dili na unta ang appropriate nga pulo nga gamiton og inigabot na niya. Ang isakto unta og inigabot na nako kasi Kristo man ang namulong, pero pag ingon niya og inigabot na niya sa ato pa referado sa Espiritu Santo, iyang pailhon ang kalibutan may tungod sa sala ug sa pagkamatarong ug sa hukom. May tungod sa sala kay sila wa man mosalig kanako. Sa ato pa ang Espiritu Santo nay mo mopahinungod. Unsay buhaton sa Espiritu Santo inigabot sa tukma nga panahon. Kay sila wa man mosalig kanako. Mahitungod sa pagkamatarong kay ako madtuman sa amahan ug dili na kamo makakita kanako. Mao kana ang tug-an sa atong Ginoong Kristo sa ilang panahon na siya dili na magpakita. Mahitungod sa mahitungod sa hukom kay ang punuan niining kalibutan gihukman naman, no? Sa ato pa aduna day kay hilambigitan ang Espiritu Santo sa paghukom. Kay ngano? Sama nga nakaprogram na ang mga panghitabo. Nakaprogram na ba sa ato pa kin paghukom? Daan ini nakita sa Dios, no? Sama sa iyang giingon nga ang giharian gitagana na niya sa wa pang kalibutan sa ato pa nakaplano na daan. So kining paghukom, no? Iya ni sa Espiritu Santo unya sa moabot nga panahon. Kay ngano, ang tinuod lang ako man unyoy kun ako yung makahigayon unya sa sunod nga akong ipasabot nga bahin sa paghukom dili ang atong Ginoong Hesukristo mooy mohukom. Kana pabutan na ninyo. Amo na diha na kining Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo nga matud pa niya og kamo iyang paghatagad og laing manlalaban, no dinhi kaon nato ang kuan ini ang realidad unsa man ang gisgutan niyang laing manlaban nga iyang ipadala. Laing manlaban sa ato pa muhatagtag implo, no? Dili lang laing manlaban, ibutang ta lang laing abogado. Ibutang ta nga adunay korporasyon, no? Ibutang ta San Miguel Bear, dako ka ng kumpanya, no? Kinanglan mo hire na islag abogado. Mao'y himuon nilang legal attorney. Mao'y mulaban sa ila unya nga mga problema kung aduna may mga kaso-kaso. So, dili man mahitabo nga ang abogado nga ilang gihire magpadayon ng tulsang to, dili. Kay ngano, ang tao gud aduna may kamatayon, no? O bisan pa kung mo retire na ang katong abogado nga iyang gihire, ibutang ta lang ang ilang gihire si Jose de los Reyes. Karon
kay ni retire man unsa man ang sunod, mag-hire na sila og lain nga abogado. Sa ato pa lain na, no? So kining laing manlalaban dinhi matug-an kung nganong gaisgot si Kristo og lain nga manlaban. Sa ato pa aduna di ay manlalaban nga wa tawaga og lain. So kaunat ang pamahayag matungod nini kay lagi tungod sa oras labing kusuga. Unsa man ang nakapahayag dinhi matud pa sa nakasulat sa unang sulat ni Juan sa kapitulo 2 bersikulo 1 matud pa ni Juan. Minahal ko mga anak, nagasulat ako kaninyo niining mga butanga aron kamo dili man nagpakasala. Ang pag-address niya sa pag-ingon minahal ko mga anak, wala ni magpasabot sa iyang pagkatao kung siya bana, no? Uminyo ba? Di siyempre adunay anak, no? Ang gipasabot niya ini sa pag-address niya og minahal ko mga anak, mao kani ang abot sa iyang paghago. Omisyon sa ilang kausa. Nahimo niya nga membro motong nga niingon siya. Minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo nining mga butanga. Aron kamo dili man nagpakasala. Apan kung may makasala manggayod, kita adunay manlalaban. Kinsa? Si Hesukristo ang matarong. So, kato di ay una di ay nga manlalaban, mao di ang atong Ginoong Kristo. Entonces, ang paghisgot niya og laing manlaban, dili siya. So, reperado gayod sa Espiritu Santo kay sumala sa nakapahayag. Klaro man kayo nga ang gisaad Espiritu Santo man. So, kung ang maayong balita mahitungod ni Kristo, no? Giwali sa iyang mga tinunan. Tungod kay dili man magpadayon ang pagtulanan ni Kristo. So, adunay mulutaw nga maayong balita. Adunay maayong balita nga nakapahayag dinhi sa nakasulat. Kinsa ang responsable? Walain ang apostol nga si Apostol Pedro. Sa una niyang sulat may tungod sa kapitulo 1 bersikulo 12. Matud pa niya sa iyang pahayag, og kanila gipadayag nga dili sa ilang kagulingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila. Diha sa mga butang nga Hebelona kaninyo pinaagi sa mga tao, mao ni ang highlight, no? Pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita. Unsang balita? Balita ba sa atong Ginoong Kristo? Dili. Pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita. Pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. So kadtong maayong balita, unang maayong balita nga gihatag sa bugtong anak nga mao si Kristo. Mao to ang unang maayong balita. Sanglit nga kini mawala man ang mupuli, maayong balita na sa Espiritu Santo. Pero lagi kay kadto igo lang gipadayag ni Apostol Pedro kay paalabuton man kadto. Adunay maayong balita sa Espiritu Santo. Asa natuman? Lakturon ta lang yun eh. Natuman ni ining among pagpadayag dinhi sa kahanginan. Gikan pa sa pila nakakatuigan ng labay. Wala kami pag-undang ni ini kay lagi mao ni ang among gisanong sa among magtutudlo nga ipaila ang iyang ngalan o isangyaw ang iyang ngalan. Mutuo man ang tao sa dili. So kining Espiritu Santo nga din gipadayag diha nga umaabot nga maayong balita sa Espiritu Santo. Unsa bang paagi o proseso nga natuman man sa among nga magtutudlo nga wala man untay mabasa dinhi sa Biblia. So dinhi na ta maagi tag proseso. Sumala sa nakasulat adun naman mo refer man kita og laing basahon, no?
Dini sa nakasulat sa Ecclesiastes. Kining Ecclesiastes, no, dili ni ngalan og tao. Sama sa Isaias, no, o sa bagong tugon, Mateo, Lucas, Marcos, ngalan og tao, pero Ecclesiastes, gitawag kining Ecclesiastes. Dini sa Biblia, King James version, no. Gitawag ni og magwawali sa ato pa, kay magwawali man, involved yun ang tao, no? Oh. So, kining Ecclesiastes, sumala sa basahon sa maing balita Biblia. Matod pa niya, ang basahon sa Ecclesiastes naglakip sa hunahuna sa tao nga maalam, intelektual nga tao, nga naghimo og lalom nga pagpamalandong sa kinabuhi sa tao. Sa ato pa, kining gimo ini nga niresulta ining mabasa sa Ecclesiastes 4:15, no? Resulta kini sa usa ka tawo nga namalandong, murag nagmeditate ba? Murag nagconcentrate ba? Diha ni gawas. Diha siya una ni gawas ang pulong nga dinhi gipahayag sa Biblia. Unsa man ang nakapahayag diha sa Ecclesiastes? Matod pa din sa 4:15. Kay nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa batanon. Ang ikaduha nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. Sa ato pa adunay batanon nga gitawag ikaduha. Usbon ako ha. Nakita ko ang tanang mga buhi. Kinsa may nakita? Si Haring Solomon. Kay ngano? Si Haring Solomon, mo kiniya ang anak ni Haring David nga gidihugan sa Dios nga nahimong hari. Sa paglantaw ni Haring Solomon nga dili niya makaya ang pagdumala sa maisip nga dili maihap nga gidaghanon sa katawhan. Miangi usa sa Dios ug kaalam, no? Imbis kinabuhi sa iyang kaaway, kay ngano daghan mang mga dapit sa nga aduna say mga gingharian. So instead kaalam ang gipangayo niya, imbis kinabuhi sa iyang kaaway, o kadungganan, imbis kadungganan kaalam ang iyang gipangayo. Dili sa bahandi, no? Sama mga bulawan, mga salipi o bisan unsa dia. Wa sad siya mag-ambisyon si Haring Solomon ang iya ang kaalam. So nahitabo nga gisulayan siya sa Dios. Dihay duha ka inahan nga ni claim sa usa ka anak nga siya may tag iya kay kat ngano ang tinuod gyud ini nga hitabo. Ang duha ka inahan murag nahimutang sa mura ba og maternity butang talang, no? Ang inahan nga usa nakita niya nga ang iyang anak namatay kay murag naligiran na niya ang kahimtang ginan, murag naligiran niya ba nadatugan. So katong usa nga buhi nga adon sa inahan nga adun anak nga buhi, iyang gikuha iyang gibansiling adto ang iyang anak nga patay. So tungod sa kaguliyang na miadto ra sa hari og nangayos lag paking tambag. So kay lagi nikliman ang matag ko sa kanila nga iyag yon ng anak. Pero unsay gihimo pinagis kaalam ni Haring Solomon, nangayo siya og espada kay pikason o tungaon ang lawas sa bata aron angay. Mao na ang gipangayo niya, pero unsay nahitabo? Unsay reaksyon sa usa ka inahan? So musugot katong inahan nga nagbansili sa iyang anak, nagbansili sa iyang anak nga patay. Misugot nga pikason, pero ang tinuod nga mahan kinang gitawag instinct bitaw lukso ta dugo. Naluoy siya sa bata nga mamatay raon niya. Busa iyang gitugyan na lang
niadtong ni claim nga usa ka inahan. Pero diha na nasabtan na ni Haring Solomon ang tinuod nga inahan. So mo na diha. Kini si Haring Solomon mo ni sa iyang pagpamalandong matud pa niya nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa batan-on ang ikaduha. No? Sa ato pa duha ni sila balik ang naingon ko din eh. Nga sila asa to pa dili usa nga sila nakauban sa batanon ang ikaduha nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit sa tupak kanang batanon maoy mi barog mitindog nga ni puli sa dapit atong naguna. So kinsa man ang naguna nga batanon o bata? Kay sa English translation bata naman kay ngano child god. Yun sa pagkaasoy gingon diha, I considered all the living which walk under the sun with the second child. Batanon na no? Bata na. That shall stand up in his stead. Sa to pa ni barog. In his stead puli na itong iyang barogan. Sa to pa bata na no? Karon kinsa man na siya? Ang unang bata nga gipulihan sa ikaduha. Kinsa man na? Sumala sa pahayag ni Isaiah sa iyang kapitulo 9 versikulo 6. Matod pa ni Isaiah, alang ka na to ang usa ka bata na tao. Alang ka na to ang usa ka anak nga lalaki gihatag. Og ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga. Og siya pagatawgon kay bulungan magtatambag. Diyos nga makagagahom. Amahan sa kangturan, prinsipe sa pagigday. So, sa pag-ingon, diha sa pahayag ni Isaiah, amahan, Diyos nga makagagahom, ang bata nga wa pa mataw, gitag na nga Diyos nga makagahom. So, nining panahon na kita karon, dali ra na ito masabtan, no? Nitong panahon na, way lain nga atong Ginoong Kristo mo reperado niya na. Pero sa panahon sa atong Ginoong Kristo, wala gimi tugan, wala gimi padayag nga kanang gitag na nga bata mao si Kristo. Kay kun baluan pa nala ay nga kanang bata nga natawo nga lalaki, no? Gitawag Dios makagahom. Makaila unta sa kun nakaila pa sila ni Kristo, dili unta matugyan sa cross o dili unta mamatay ang atong Ginoong Kristo. So mao kini dinhi. Kining unang bata mao ang atong Ginoong Kristo, pero kining ikaduha sumala sa amo nang gipahayag tungod kay ang oras, no. Kay kun basahon ako ang gitawag og biographical outline of Master Tomas de Inyo, iyang kasaysayan. Diha sa iyang pagpakatao. Kahibulungan, ako lang isummarize. Nga si Master na tao na nga nakiginabi sulod pa siya sa tiyan ha, wa pamatao nakiginabi sa iyang inahan. Nga kung mo abot siya edad og 17 silbing sangyaw sa iyang inahan nga mao na. Unya ang ikaduhang presentasyon sa maisip nga dakong milagro. Si Damian Gansan nga mananabang ngadtong panahon na kay nahitabo man ni sa 1939 dugay na. Ang bata na tao wala na inunlan. Pero ang normal nga bata nga mataw naa magina inunlan. Napagganay maputos maputos sa paggawas, no? Maputos ang bata sa inunlan mo nang dali-dalion nila og buak ang inunlan kay base malumos ang bata. Aduna say ang inunlan diha na nagpasad na nakagawas ng bata. Nya unsa pa? Wala unsa kay bulungan, no? Aw ikaduha. Ang ikatulo, ang bata nga mataw sa normal na aginay magbitay nga mura og tinae pero mao kana ang pusod inigputol na. Wala sab ang nasangkutan sa among magtutudo. Wala na. Humanadaan. So, katuan, dili. Dili, gin mo tuo. Kaya nga no, maingon man mo nga,
Wala man may saksi niya ng higayuna. Wa man minatawo niya na. Alang-alang 1939 pagid og maningil mo kining ning atong panahon karon. Dili, pero ani unsay giingon sa atong Ginoong Kristo? Mipahayag siya may tugnian ng pagtuo nga espiritual nga aspito diha sa pagtuo. Matud pa niya, bulahan kadtong mituo bisan wala makakita. Kay ngano? Katuhoan ba di? Kung basihan natong ebidensya, no? Kay sa korte kinahanglan ebidensya aron mapamatud-an ang kamatuoran. Karon, kung atong basihan, kung mo na inyong basihan nga wala mo kakita, okay, wa mo natawo niya ng panahon, wala mo diha sa akto sa nitabo. Kung atong basihan ang nitabo dinhi sa kasaysayan, dinhi sa mga propeta, sa kitangalahang buhat sa panahon ni Moises, nya ang dagat gibuak, no? Og sa panahon ni Kristo nga diin ang ubang patay na banhaw, ug ang pagpakita ug ang pagpabukas sa mga mata sa sukad pa sa pagkabata na tawo ng buta. Nahimo ka na, pero unsa man? Katuan ba na dili? Dili sana katuan kung kami mo ingon kay ngano. Wala man makita. Kita wala kakita kay ngano niabot. Kanus apa na nihitabo sa dugay ng panahon sa atong Ginoong sa Kristo. So mao na diha. Angay sa gupon ang giingon ni sa Kristo. Bulahan kadtong mituo bisan wala makita. So, mao sana, no? Mo ni advantage kon spiritual ang paghisgutan. So sa kinabuhi o sa kasaysayan sa among magtutudo, daghang mga milagro ang naangkon o na eksperyensya na sinati sa among mga kauban, daghan. Basin sa sunod, tagsa-tagsaon na mo og pahayag dinis kanginan. Pero ang mas maayo nga mismo gyud ang nahatagan sa maong milagro. Kay kung kami lang amo lang gi-refer o among inarate ang kasaysayan niya o katong nasinatay nga mga milagro sa among kauban, mo magdili katuoan, no? Angay nga mismo gyud ang tagtungod mo musulti sa iyang kasinatian. Pero gani muhisgot lang akong usa. Ang nahitabo sa among chapter president nga gisugo sila ni Master pag anhi dinhi sa Cebu kay kato katiguman man didto man mi sa Mindanao anak katiguman kato nya gisugo sila nga paulion dinhi sa Cebu aron pagkuha sa mga materyales, no? At tamaan ng t-shirt. Ang usa niya ang iyang asawa mingon nga, Master, bagyo man. Say giingon ni Master. Wala day mo musalig kanako. Wala day mo ilang kanako nga Dios. So napugo sila. Kay ngano? Pero kami nahibalo nga si Master ana ang gahom. Kung hisgutan ta ang gahom, no? Ang kagahom sa langit o sa yuta, diha pa sa atong gining Jesucristo sa iyang panahon, nga matupan si Kristo, nga ang butang iya samahan ako, diang ko ni si Kristo. Ang tanang butang nga iya samahan ako, matupan si Kristo. Pero unsa gingon niya? Mauman gani nga giingon ko nga siya, nagtudlo siya sa Espiritu Santo, magakuha sa nga butang nga ania kanako sa ato pa itugyan sa Espiritu Santo ang nakuptan sa atong Ginoong Kristo. Butang, tanang butang nga gihatag sa Dios, butang sa kagahom ug sa langit, anaa sa Espiritu Santo. So, wala kami pagpanuko, wala na kami pagdodoha kay kami nasayod unsa ka tinuod ang pagkatao ni Master. Siyempre, ngunsan ang uban, tao man lagi ng inyong Ginoo. Why kasayuran siya sa Biblia? Kay ngano, si Kristo gitagan-an og lawas, so wala pa mo anis kalibutan, gitagan-an na sig lawas. So didto sa
taguangkan ni Maria. Sa ato pa aduna nay lawas, aduna nay pagpadayag og lawas, no? Kay ngano di man pwede og espiritu lang ang mulid sa tao, sa katauhan. Kinahanglan aduna gilawas. Maingon sab ang among magtutudlo sa dapit sa Espiritu Santo, nagpakatawo sa ato pa, gikan sab siya sa taguangkan sa usa ka inahan. So adunay say tawhanon niya nga maila sab, no? Kay dili man pwede og kwan. Pero mao kini nga lisod sabton kay ngano taliwala nga si Master nagpaila nga Dios. Mura og na blindfold mi ni anang hitabua kay ngano. Bali ni hawa gud siya. Bali kay ngano? Ngano nakaingon mi mahawa. Pero sa tawhanon matawag gyud nga patay na siya pero lahi man ang kamatayon diha kaniya. Kay ngano? Kinsa bay tao nga wala balsamara? Dili madugta ang lawas, dili mabaho. Kana lang ha. Kung wa ka balsamara, no? Duha ka adlaw ni maho ka na. Unya, wala na supply sa mga sustansya diha sa imong lawas nga mo sirkula diha sa imong mga internal organ. Patay yun ang tao, dili na yun mo bangon, bali. Pero wala na, ngano man lagi. So, sumatod pa niya sa iyang usa ka ebanghelyo. Mulakaw ra ba ko? Walay usa makauban kaninyo. Ibilin na ako ang akong lawas aron dili na mo mangita og lain. Wala namon ang sabti, ingon siya. Dili ko gusto nga samad-samaran akong lawas. Dili ko mupuyo sa balay nga walay bintana. Ampo mo, balik mo, ugdiin mo, nga impidno gikan kon kining lawas sa madugta ba? Wala na mo na, mo zero balance ang among panghuna-una. Wa mi maabot sa among hunahuna nga muagi di siya og kamatayon. Mauna niya ang tinuod. Pero daghan ang mga referensya nga nagsubay nga siya di ay mabotang panahon nga mubalik na si kinabuhi. Totoo mo sa dili. Sunod, hisgutan ako ang anak sa tao. Dako sab kining kontrobersyal kay ngano. Ang anak sa tao daghang mga pruweba diha sa kasulatan nga ang anak sa tao mao ang atong Ginoong Kristo. Pero kung hisgutan tang mahitungod gyapon na anak sa tao adunay amo niyang ipadayon. So, dinhi na lang sa kutob og daghang salamat sa inyong pagpatalinghog. Mayong punto kaninyong tanong.